All from sin and set us free. And he gave his commission, spake his love and compassion, saving his people for eternity. God sent us far to proclaim to all the world that salvation is in Jesus. Saving grace we sing, in his footsteps we will follow, everywhere we will go. We are called to light our corners in this world, our dark and gloomy Jesus showed. To the sick and to the lost, to the weary and confused, to the young and all together, we were called. God sent us far to proclaim to all the world that salvation is in Jesus Christ alone. Saving grace we sing, in his footsteps we will follow, everywhere we will go. God sent us forth to proclaim to all the world that salvation is in Jesus Christ alone. Saving grace we sing, in his footsteps we will follow, everywhere we will go. Atong idoko atong mga ulo, magamputa. Ginoong Diyos nga na ikaw sa kaitasan sa mga langit, niini nga dapit sa kagabhion, magahimo kami o Diyos sa pagpadayon, sa pagtuon sa imuha nga mga pulong. Panalangin ay matag-usa ka namo, nga din kini nga mga pulong, amo kini nga masabtan, huwag amo kini o Diyos nga makinabuhian sa among matag-adlaw nga pagkinabuhi. Tabang iusab ang tanan nga mga katawhan nga di nagahimo sa pagpaminaw nini,
kung unsa man ang ilahang kahimtang, kung unsa man ang ilahang sitwasyon, nini nga kagabion, panalangin ni sila, kini mong ipangayo sa ngalan o gahom ni Jesus. Amen. Ang gabi ka na tong tanan, og welcome na usab sa atuang pagtuon sa tibuok nga semana. Kining pagtuon mga higala, mga igsoon, og mga adlawa, matapos na ni siya. Busa ako mo hangyoon nga i-take note ninyo og tun-in ninyo pagmaayo ang mga pulong nga atuang ginatun-an sa matag gabi, samtang kita nagahimo sa pagtipik-tipik sa mga pulong nga naa na hisulat nga na sa balaan nga kasulatan, ilabi na sa kaagi sa usa ka batan-on nga dato sa diha nga miduol siya ngadto kang Ginoong Hesus. Ug unsa pod ang tubag ni Ginoong Hesus ngadto kaniya sa iyaha nga pagduol mga higala mga igsoon. Ug niini nga kagabion
ang uluhan sa atoang pagtuon, giuluhan ni siya og first come, last serve, the needle's eye. Sa dili pa ta mo padayon, gusto na ko nga pasalamatan ang inyuhang pagsubaybay, pagtanaw sa matagabi, labi na sa tanan nga mga sakop sa ako ang distrito sa Siludoida, tanan nga mga kaigsunan nga nagtanaw, tanan nga mga katawhan bisan asa nga dapit niini nga kalibutan nga nagahimo sa pagsubaybay sa ato nga pagtuon sa tibuok nga semana. Salamat sa inyuha nga pagtuon. Niini nga kagabhion, atong tun-an kining usa ka talinghaga, usa ka teksto sa Biblia nga din kining teksto mga kaigsoonan, kining tawag aning pagkasulti din haas Biblia, tingali maka-create ni og pangutana nganhis matag usa kaninyo. Tungod kay kining mao nga verse mga kaigsoonan, makita ni siya sa Matthew chapter 19 verse 30. Ingon din niya, "But many that are first shall be last, and the last shall be first." Kung imong tanawon ang maong teksto mga kaigsoonan, sa diha nga gisulti, tingali maka-create og pangutana sa imuha nga kaugalingon. Kaingon ka nga naulahi, pero naguna. Unya pagkahuman, nay nauna, naulahi. Tingali makaingon ka nga, "Why first come, last serve?" Muna itong uluhan mga kaigsoonan sa atoa nga pagtuon ini nga kagabion. Tingali makapangutana ka, nganong ingani man nga sa atoa nga prinsipyo dinhi sa kalibutan ang atoa gyud nga ginasunod perminti ang naa sa atong utok mga higala mga igsoon kini mang first come first serve, di ba? Mo magin ni perminti nga to, kinsay nauna siya mao unahon nya pagkahuman sunod-sunod dayon ang naulahi, ulahi gyud na siya. Apan ini nga kagabion, ato nga lantawon mga higala mga igsoon, nganong first come last serve man, ha? Imong tanawon, usa ni siya ka tawag aning talinghaga, tingali makapangutana ta sa tong kaugalingon. Apan niini nga kagabion mga kaigsoonan, ato ni siya nga hubadon, ato ni nga sabton, tungod og alang nga din ang matag usa ka nato mahayagan ta mga kaigsoonan, tungod kay kini siya nga pulong ato na ni nga ginagamit sa kanunay nato nga mga buluhaton, tingali adunay mga bisan unsang ato panghimuon, kini nga mga pulong ato na ni nga ginagamit, tingali ato na ni nga nasugatan, ato na ni nga nahibalag sa ato nga matag-adlaw nga pagkinabuhi. Apan niini nga kagabhion, ato ni siya nga hubadon mga kaigsoonan. What is the significance of this verse in connection to the needle's eye, no? Unsa ni siya kaimportante? Unya ngano man nga nasulti kini ni Ginoong Hesus mga kaigsoonan, no? So wani siya tong tan-awon niini nga kagabhion. Makasulay na ba ikaw mga higala nga diin sa diha nga ni biyahi ka, lakaw ka bisan asa, unya pagkahuman has ka nimong daghanang dala? Kasulay ba ka ani nga kanang mulakaw ka ba nga halos tibuok balay imuha ng dalhon? Nakasulay ka niini? Tingali ang pipila sa tua, nakasulay na nga mulakaw nga has kang daghana og tawag aning mga dala. Nakoy kaila sa diha nga ang iyaha nga ginagamit nga kanang mubiyahi siya, motor ang iyahang ginagamit, ang iyahang ginadala, baga gyud nga kanang igo-igo lang nga iyaha nga madala sa kumbisan asa siya muadto. Apan sa diha nga nag-ampo siya nga hatagan siya og mas komportable nga magamit niya sa iyaha nga pagbiyahi, sa iyaha nga mga lakaw, gihatagan siya og sakyanan. Apan sa diha nga nakasakyanan siya, ang problema kay wa na po'y laing tawo nga makasakay ngadto sa iyang sakyanan, kay iyahang sakyanan sa diha nga mulakaw siya bisan asa, has ka namang daghanang dala, mga daw halos ang tibuok nga balay, dalhon naman, no? Tingali, ikaw higala nga nagtanaw niini nga kagabion, nakasulay pug ka nga diin mulakaw ka bisan asa niya, halos dalahon na nimo ang tibuok nimo nga tawag aning gamit nga naa sa imuha nga balay. Or nakasulay ka nga mubiyahi mulakaw niya pagkahuman bakasyon mo, unya pagkahuman ang imuha nga dalhon mga higala mga igsoon, has kang daghana,
Pero tindaghan na yun mong dalhon unya sa diha nga tawag aning mubiyahi ka, sa diha nga mulakaw ka mga kaigsunan, dala ni mo ni. Ang problema, kay sa diha nga mulakaw ka, o kung daghan kay kagdala, posible nga diin kining mga dala mga kaigsunan, kininga tawag aning imuha nga kanang tawag aning ginadala, posible nga makahatod ni mo ni ngadto sa kalangay. Posible nga malangay ka mga kaigsunan sa imuha nga mga lakaw. Kay nga naman, naamang kay daghan nga mga dala. Naka-experience bitaw ko kausa sa diha nga ni biyahe mi. Pag-abot sa airport, nay usa ka grupo nga pwede naghana sa ilahang tawag aning sinina, mga gamit. Pwede naghana sa ilahang dala. Ang problema, tungod kay ang ginaghanon nga pwede yung tanila dalhon, maulang to, ang problema kay na-over ang ilahang nga dala. So ang resulta, wa sila dayon, nakasulod, wa sila maka-check-in dayon, tungod kay daghan kay sila o gamit mga kaigsunan. So nalangay sila. Nalangay sila. Usahay, kining ato nga mga gidala-dala mga kaigsunan sa ato nga pagkinabuhi daw. Sumala pa ni ini nga verse, kung gingon ganiha nga adunay naguna nga naulahi, aduna po'y nagulahi nga tawag aning naguna. Tungod kay mauni ang senaryo mga kaigsunan o mauni ang hulagway nga gusto nga ipasabot o gusto nga i-emphasize ni Jesus Christ ngadto sa usa ka batan-on nga dato. Tungod kay kining usa ka batan-on nga dato, daghan kay siya og dala. Daghan kayog nakapabugat ngadto kaniya. Daghan kay mga butang nga iyaha nga ginadala-dala sa iyaha nga kaugalingon, bisan unsa sa iyang kinabuhi nga iyaha nga gidala-dala, og moy hinungdan nga diin maglisod siya sa pagsunod ngadto sa kang Ginoong Hesus. Kita pod mga kaigsunan, mao pod ni ang gusto nga ipasantop ni Ginoong Hesus. Nganhis matag usa kanato nini nga kagabion. Nga posible una ta nga nakadungog ngadtos mayong balita, pero nahitabo mga kaigsunan naulahita tungod kay daghan pa kay tag gidala-dala nga diin dili ta makadesisyon sa atoa nga kinabuhi. The needle's eye is a narrow door. Kining hulagway mga kaigsunan sa needle's eye, gihulagway ni ingon nga usa ka pultahan nga piot, usa ka pultahan nga gamay, usa ka pultahan nga sigpit. Ug ang sugilanon sa luyo sa pagkasulti ni Ginoong Hesus niini nga mga pulong mao ni siya. Try to imagine some merchant arrive sa maong entrance mga kaigsunan sa maong nga needle's eye. Unya tanan nga mga kamilyo nila kinahanglan nga moagi dito ah. Ibutang na to, ikaw nga nagdala sa kamilyo, ikaw una naabot dito. Ang problema, tungod kay ikaw tuod ang una naabot, pero kay has ka mang kagaduha sa imuha nga kamilyo. Na iniabot. Unya ang niabot, walay ingon nga naay karga. So nahitabo, alangan man og magpaabot pa siya sa imuha nga magdiskarga, paghuman usa ka makasulod, unya usa pa siya nga siya nga niabot, wa man siya karga nga, pwede man nga muditso na langgit siya og sulod. Mauni ang gusto nga ipasabot mga kaigsunan ni Ginoong Hesus sa diha mga kaigsunan nga diin iyaha kini nga gisulti sa mao nga sugilanon mga higala og mga igsoon. Kapila na mo nakasulay og balhin og balay. Kami tingali sa akong mahinumduman kung wa ko masayop kaupat nako nakasulay og kanang tawag aning balhin og balay sa mga lahi-lahi nga mga kanang assignment. Kaupat na ko nakakuan, balhin. Unya, sa diha nga mo balhin ka, dili lalim. Tungod kay manghipos ka sa imuhang nga mga gamit, manghipos ka sa bisan unsa nga mga butang, alsaho nimo mga dagko kay nimo nga mga gamit, isakay dito sa sakyan nga inyuha nga sakyan pabalhin. Dili lalim. Dili lalim mga higala, mga igsoon. Gani hatod karon. Napag yung mga gamit na mo nga gikan sa unang balhin na mo, hangtod ka ron. Wapag yun matawag aning maukab. Wapag yun nakuha gikan sa iyahang tawag aning butanganan. Wapag yun kanang tawag aning hawas gikan sa iyahang butanganan. Tungod kay ambot o ngano po nga magkadugay ni mo nga puyo, magkadaghan mapod ang imuha
nga mga gamit, no? So yung ana mga kaigsunan, moving in, moving out, it's not easy. If you have so much things, daghan kang mga butang, dili ni sayon mga kaigsunan. It's not easy if your house is full of a big and heavy stuff that cause you for moving hard and a difficult one. Lisod mga kaigsunan. So lusama pod sa atuang Christian journey. Sa ato nga pagkinabuhi nining kalibutan na, kung atong imaginon mga kaigsunan, usahay kung daghan kayo ta og mga gidala-dala sa atong kinabuhi, daghan kayo ta og mga tinaguan, mga higala, mga igsoon, adunay daghan nga mga butang, tingali mga darling sins nga atong gitaguan sa atong kinabuhi. Mao ni mga kaigsunan ang makapabugat ka na to, makalangay ka na to sa pag-abanti sa ato nga Kristohanon nga pagkinabuhi. O sa pagyod, samtang nagkinabuhi ta nining kalibutan na, adunay mga butang mga kaigsunan nga ato nga gidala-dala nga basin baya og maoni ang mupugong muhawid kanato nga diin maulahita mga kaigsunan sa pagsulod ngadto sa pultahan sa kaluwasan. Ang problema mao nga may lang unta og kung ibutang nato maulahi og makasulod. Ang problema og kung naulahi pagyod unya pagkahuman wala pagyod makasulod. Diha ang problema mga higala ug mga igsuon. Nya ulahi na, nya wa pagyud makasulod, nya pagkahuman sa una siya nakahibalos kamatuan, sa una siya gitawag sa Ginoo, apan adunay daghan nga mga butang nga diin nakahimo mga kaigsuonan nga nakapabugat ngadto kaniya, moy hinungdan nga diin naulahi siya. Kung imong tanawon mga kaigsuonan, kung imong imaginon ang maong nga senaryo, samtang nagkinabuhi ta nining kalibutan na, samtang naglawigta sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi, kung aduna may nakapabugat nganhis matag usa kanato, ato kining itugyan ngadto sa Ginoo, ato kining ibutang mga kaigsunan, ato kining nga ibilin, kung kini mga kaigsunan makababag kanato nga din kita dili makasulod sa pultahan sa gingharian sa langit, ato ni siya nga ibilin mga kaigsunan tungod kay kining mga butanga mao ni ang muhatod nato ngadto sa pagkalaglag mga kaigsunan. Nini nga kagabihon, first come last serve. What is the connection of these things in relation with God? Unsa man ang buot nga ipasantop nini nganhis matag usa kanato nganha sa ato ang spiritual application mga kaigsunan. Some people heard the message of God earlier, but they were the last one to accept Jesus. Moni siya ang atuang application niini nga kagabion. Nga diin, sa diha nga nasulti kini ni Ginong Hesus mga kaigsunan, kung imong tan-awon, sa diha nga nag-encounter ang mao nga batan-on og si Ginong Hesus mga kaigsunan, sa diha nga nag-encounter sila, ang gipasabot ni Ginong Hesus sa verse 30, nga ang mao nga batan-on, gihulagway niya ingon nga nakabati na ginunta sa mao nga pagtawag, sa mao nga kamatuan, but the problem is, wala siya musunod sa kung unsa ang gisulti ni Ginong Hesus ngadto kaniya. Muna nga, adunay daghan nga naulahi nga naguna, aduna po'y uban nga naguna, nga nahibalos kamatuan, pero kay dugay kaayo, nga mo desisyon, nga mo dawat, ngadto kang Ginong Hesus, mo hinungdan mga kaigsunan, nga din sa ilahang nga kinabuhi, naulahi sila mga kaigsunan. Apan akong usbon, mayon taog naulahi lang, unya pagkahuman, nakaabot pagyod ba? Nakakabit pagyod. Ang problema din ha, o kung naulahi, unya pagkahuman, wala gyud nakasulod mga kaigsunan sa pultahan sa kaluwasan. Abi nimo mga higala mga igsoon, nini nga kagabion, ang kaluwasan abli pa nganhi sa matag usa kanato. Ang kaluwasan pwede pa nato nga dawaton sa matag kanug unya. Abi nimo nining kalibutan na adunay daghan nga mga butang nga diin makahawid kanato usahay nga maglisod ta mga kaigsunan sa pagsunod kanto kang Kristo. Moingon ta nga unya na lang. Moingon nga Brad, mga lagad ta ngadto sa Ginoo. Ay sa bread. Unya na lang. Usahay mga kaigsunan, mupugong ta. Nganong mupugong man ta? Tungod kay tingali, nawili ta sa bisan unsa nga mga butang nga ato nga gihawidan
sa bisan unsa nga mga butang nga naanganis matag usa ka nato. Tingali mga kaigsunan, nalingaw pata sa kung unsa ang naa niini nga kalibutan. Akong usbon mga kaigsunan. Sumala pa sa usa ka alawiton. Kitang tanan nga nagkinabuhi nining kalibutan na lumalabay lang. We are traveling towards heaven. Kita nagabiyahi paingon ngadto sa langit. Kita dili ta mga lumulupyo nining kalibutan na tungod kay kita mga kaigsunan ang ato ang apuyanan tuwa gayon ngadto sa langit nun nga puloyanan. Adunay kinutuban ang ato nga kinabuhi aning kalibutan na. Ayaw hulata igsoon nga din ang imuha nga kinabuhi nga gihatag og nagamit nimo sa matag adlaw nga pagkinabuhi. Ayaw tuguti nga din kini mabugto, kini makutlo og pagkahuman wala ka makahimo sa pagdawat ngadto kang Ginoong Hesus. Sa diha mga kaigsunan nga imuhang nadawat si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi, ayaw glangaya. Dawata si Ginoong Hesus mga kaigsunan. Kaya nga naman, dili ako ang makabinipisyo ani. Dili kami ang makabinipisyo ani. Kundili ang ikaw mismo sa imong kaugalingon nga mudawat ngadto kang Ginoong Hesus isip personal nga manuluwas ug musulod nganha sa kaluwasan nga yaha nga gitanyag nganhis matag usa ka nato. Ikaw higala igsuon mao'y makahimo sa pagbinipisyo ani. Muna nga hagiton ko ikaw nini nga kagabhion sa diha nga imong madawat ang tawag mga kaigsunan, sa diha nga imong nadunggan kung unsa ang minsahis mayong balita, ayaw pagbalibad. Ayaw ni ayaw na pagduhaduhas, pagdawat ani. Dawata dayon diwit sa mga kaigsunan. Tungod kaya mahitabo sa diha mga kaigsunan nga ato ning dawaton, kini nga butang nga ato nga gidawat, usa ka butang nga dili kamahayan o ang imuha nga kinabuhi. Makaingon ko nga magkita gayud ta ngadto sa langit nga gitaganas Ginoo nganhis matag usa ka nato. Mayingon ta nga nalingaw pata aning kalibutan na higala igsuon sultihan ko kamo. First come, last serve. Adunay uban nga din una nahibalo pero sa diha nga nahibalo sila ang problema tungod kay ang nahitabo wala nila diha dayon gidawat si Ginoong Hesus mga kaigsoonan. Mga higala, mga igsuon niini nga kagabion. We need to have Jesus in our lives. Gikinahanglan nga adunay Kristo nganhis matag usa ka nato. Nga diin kini mga kaigsunan nga Dios kinahanglan himuon nato sa ato nga kinabuhi, ato nga ibutang mga kaigsunan nga siya mao ang everything nganhis sa ato nga kinabuhi. Nga din siya ang priority mga kaigsunan sa ato nga kinabuhi. Kung aduna may mga butang nining kalibutan na nga ato ang gi-priority mga kaigsunan o kung kini nakahimo o nakatabang na to, nakababag, nga diin kita maglisod mga kaigsunan sa pagsulod nga to sa langit, usbon ako, himua, nga si Ginoong Hesus mao'y priority sa ato nga kinabuhi. Nga naman, tungod kay si Ginoong Hesus, He is the needle's eye. He is the needle's eye, He is the road, He is the way, He is the door, and He is the gate, mga kaigsunan. Nga diin, muhatod ka na to, ngadtos kinabuhi nga walay katapusan. Himua mga kaigsunan. Nga din sa diha nga ikaw naguna sa imuhang tibuok nga pamilya, ikaw ang naguna sa pagdawat sa mayong balita. Himua nga diin imuha gyud nga tindugan nga ikaw mo'y naguna. Ayaw kaluya kay basin baya unya og ikaw na hinuoy maulahi. Higala mga igsuon, start your way now. Himua mga kaigsunan. Nga atong dawaton sa Ginoong Hesus, dili na to dugayon mga kaigsunan. Start unloading the things that hinders us in passing through this small gate mga kaigsunan. Kung imong tanawon, daghan mga kaigsunan, many will try to enter but not able to. Nga naman mga kaigsunan, tungod kay sumala pa sa balaan nga kasulatan, Matthew Kapitulo 7, versikulo 13 o 14. Daghan ang mga katawhan nga diin dili makahimo sa pagkaplag niining mao nga dalan og jutay mga kaigsunan ang nakahimo sa pagkaplag niining mao nga dalan. Himoa mga kaigsunan nga diin ikaw mga kaigsunan only few ang nakahimo sa pagkaplag niining mao nga dalan. Himoa, be one of that few. Maapil ta mga kaigsunan. Maingon sila,
Kumuingon sila mga kaigsunan nga, gamay lang ang maluwas. Himua, nga maapil ka ni ining gamay nga maluwas mga kaigsunan. Pero sugin lang ta kahigala igsoon, kanag imong kinabuhi nga gidala ni ining kagabion. O sa kinabuhi, nga dili gid unta angay nga mopuyo ngadtos impyerno. O sa kinabuhi, nga diin kinabuhi higala igsoon, nga diin dili gid unta angay nga mopaingon ngadtos impyerno. Nganuman, tungod kay si Kristo, iyang gihimo ang pag-antos tungod og alang nganhi kanimo og kanako. Gihimo niya mga kaigsunan ang pag-antos tungod og alang nga ikaw og ako maluwas mga kaigsunan gikan nganha sa kasalanan. Ngatong himuon sa diha nga atong nadunggan ang kamatuoran mga kaigsunan. Dili na to pagahion ng atong kasing-kasing. Dili na to himuon nga lisod-lisodon pa ang mga butang mga kaigsunan nga bisag nasayod na ta nga maoy gisultis Biblia, bisag nahibalo na ta nga mao ang gipadayag nga nas balaan nga kasulatan. May mangita pa gyud taglusot tungod og alang ang ato nga gibarugan nga dili mao moy himuon nato nga tinuod. Higala igsuon, dili na nato lisod-lisodon ang atong kahimtang aning kalibutan na. Himuon nato nga sayon. Kay nganuman ang dalan mga kaigsunan abli nganhis matag usa ka nato nga diin kita musubay mga kaigsunan nga muhatod kini ngadtos kinabuhi nga walay katapusan. Nini nga kagabion we're going to try to evaluate ourselves mga kaigsunan. Maybe we are too bulky of different things mga kaigsunan nga ato ang gidala-dala sa atong matag adlaw nga mga kinabuhi. Adunay daghan nga mga butang nga pwede gyud unta nga ato ang hinginlan sa atong kinabuhi tungod og alang nga makahimo ta sa pagsunod ngadto sa Ginoo. Pero usahay lisod-lisodon pa nato ang ato ang kinabuhi mga kaigsunan. Usahay ang ato nga kaluwasan ato lang isangon nganha sa mga pangulo nato sa iglesia. Mga pangulo sa kung unsa ang sikta nga ang ato ang gitindugan. Usahay ang kaluwasan wala ta magtuki mismo sa atong kaugalingon. Tungod kay ang kaluwasan ato lang gisangon ngadto sa mga pangulo nga mao'y nagapanudlo nganha sa atong matag iglesia niini nga kagabhion mga kaigsunan. Suginlan ko ikaw kung unsa man ang kamatuoran nga gisultis Biblia mao'y tumana. Ayaw ang gisulti nganha sa tao lamang. Tun-an nato ang Biblia. Og sa diha nga kung unsa man ang gitudlo ni Ginoong Hesus dili ang gitudlo sa tao kanang gitudlo gyud sa Ginoo pinaagis balaan nga kasulatan nganha kanimo. Ayaw na lisod-lisoda ang imo ang kaugalingon mga kaigsunan. Ayaw na. Himua nga din muduol ta ngadto kang Ginoong Hesus. Come to Jesus and be free and enjoy the rest that God offers to each one of us. Ayaw na lisod-lisoda ang imong kaugalingon. Sa diha nga gitawag kas Ginoo, ayaw na pagahi ang imong kasing-kasing. Daghan pa imong mga rason. Ngayon ka nga, og musunod ko, mutarbaho ko, aw mo kanang tawag ani mo alagad ko sa Ginoo. Adlaw nga Sabado dili ko makatarbaho. Unya pagkahuman sa diha nga dili na ko makatarbaho. Wala na koy kaunon, maglisod na kog samutan higala igsuon. Suginlan ko ikaw. Ingon na Biblia bitaw, Mateo kapitulo 6 bersikulo 33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Himuha mga kaigsunan, nga diin, kita ang matag-usa ka na to. Makahimo ta sa pagsulod, nganha sa pultahan sa kaluwasan, o ma-enjoy na to mga kaigsunan, ang pagpuyo, pagpahulay, nga tos langiton nga puloyanan, nga din wanay kasakit, wanay kaguol, wanay ingon nga paghilak, wanay problema, kundili lunlun nga kalipay. Some people, like the rich man, tried to squeeze themselves to be with Jesus. Tried to squeeze themselves to be a Christian. But their habit, their addiction, their worldly pleasures, things of this world, stop them from following God. Nini nga kagabihon mga kaigsunan. Kung unsa man ang mga butang nga naa nganha kanimo. Kana nga butang mga kaigsunan, tingali kana nga mga butang nakahimo sa pagpabugat nganha kanimo. Kung unsa man ang mga naa sa imuhang aspeto mga kaigsunan, mga paggawi, mga pamatasan niining kalibutana nga maingon nimo nga dili maayo, ayaw pagduha-duha, biyaay ka nang tanan.
Kaya nga naman, ang maayo nga paggawi mo'y makatabang nganha sa imuha nga kinabuhi. Ang dautan o dili maayo nga paggawi, muhatod kini nimo ngadto sa pagkaalaot. Nini nga kagabhion mga kaigsunan, kanang imuhang maayo nga paggawi, mo'y makatabang nimo. Kung unsa man ang mga butang nga dili maayo, nakapabugat nganha sa imuha nga kinabuhi. Kung dili nimo nibuhian ang resultaan ni mga kaigsunan, musamot ni pagmaayo sa pagpabugat nganha kanimo og maglisod na ikaw sa pagsulod ngadto sa gingharian sa langit mga kaigsunan. Hangtod nga mubati ka og kakapoy, madiskoryo ka sa imong kinabuhi. Unya pagkahuman sa diha nga madiskoryo ka, makalimot na ka nga adunay Ginoo nga naglantaw nganha sa imong kinabuhi. Nini nga kagabion mga kaigsunan. Himua nga din musunod ta ngadto sa kalsada sa dalan mga kaigsunan nga gitudlo ni Ginoong Hesus nganhis matag usa ka nato. Gitudlo sa Biblia nganhis matag usa ka nato. Ningon na Biblia in John chapter 14 verse 6 ningon siya. Jesus said, "I am the way, the truth and the life." Biyai ang tanan higala and enter to the only way. Jesus is the needle's eye. Biyay ang tanan mga kaigsunan. Ayaw pa ulahi higala sa dihang gitawag ka sa Dios, ayaw na pagduha-duha. Sa dihang nga gitawag ka sa Ginoo, ayaw na pagtalikod gikan ngadto kaniya. Ayaw na pagbiya ngadto kaniya mga kaigsunan. Sa dihang nga gitawag ka ni Ginoong Hesus, kupot pagmaayo mga kaigsunan. Kupot pagmaayo ngadto sa Ginoong Hesus. Ang tanan nga mga butang nga nakapabugat nga kanimo is surrender ngadto sa Ginoo og tuguti nga ang Dios mga kaigsunan moy maghari nganha sa imuha nga kinabuhi. First and not the last, bisan baya og himuon nato mga kaigsunan nga diin kita makasulod o dili na hinuon makasulod ngadto sa gingharian sa langit kay nagpaulahi ulahi kita. Kasana na biyahe ba? Gikan tagom padulong mati. O niya, pagkahuman, kung imong tanawon ka ng mga tawag aning dispatcher mga kaigsunan, ang kinabuhi is dispatcher. Perting sabaan na dinhaa sa tawag aning terminal, sigpanawag ba? Oh mati, mati! Sa diha mga kaigsunan nga mapuno na ang ban nga kanang mobiyahi padulong mati, ang ban ni atas na, nilakaw. Ang tawag aning katong dispatcher nga nanawag og pasayo tuwa nagpabilin dito as terminal. Basin pud baya sa pipila sa ato nga mga higala nga naminaw niini nga kagabion. Tuod man ni dawat na ta ngadto sa kamatuoran atong gipapuyo sa Ginoong Hesus nganhi sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Apan ang nahitabo sa diha nga adunay pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Basin baya unya og maulahi na hinuon ta mga kaigsunan. Himua nga kung ikaw nga naguna nganha sa pag-alagad sa Ginoo, ayaw buyi ang imuha nga gikuptan mga kaigsunan. Basin baya unya, maulahi na hinoon ka imbis ikaw mo'y naguna. O ang delikado ana, basin noon, ikaw nagsikag panawag og pasayo padulong ngadto sa langit. Unya pagkahuman ikaw nga nagsigi og panawag og pasayo padulong ngadto sa langit, nahabilin na hinoon ka, wa ka makakuyog ngadto sa langit mga kaigsunan. Remember mga kaigsunan, nga din dili pa ulahi ang tanan. Samtang may kinabuhi pa atong himuon nga mo desisyon ta sa pagdawat ngadto kang Ginoong Hesus og himua nga maguna ta kanunay basta gingharian sa langit mo hisgutan. Sa ingon ni ana mga kaigsunan, dili ta maulahi nining kalibutan na kay basin mo kumpiyansa ta unya maulahi hinuon ta basin baya unya og dili na hinuon ta makasulod kay masirad anta mga kaigsunan sa pultahan padulong sa langit. Nini nga kagabion, himuha mga kaigsunan nga ang Dios maoy unahon og i-prioridad sa ato nga kinabuhi ug ang uban nga mga butang kanang igadugang lang nganhi sa matag usa kanato. Ang Dios magapanalangin, magauban nganhi sa matag usa kanato ug maayong gabi, happy Sabbath kanatong tanan. Sunod ako nagtuon.
apanangguma na nagaugma ning dughan gitibigan dukay na akong ihala ang tanan kayo ang pag akong musilbing na may kahalo sa pag-ampo ko siya may kahimo bisan ang tanan na kapakyasan siya nagpakamatay sa tanan sa tingin.